Gihangyo ang tanan sa pagpanglingkod. Una sa tanan, ngayong buntag, atong makita no, diyan sa itong ibanghilyo may tungod sa kinsang mukaon sa iyang lawas ug dugo sa unod ug dugo sa Ginoong Kristo. Ako sa itong basahon ang paatras nga Ebanghelyo sa San Juan Kapitulo 6, versikulo 41 ngadto sa 43 nga nag-ingon, ama tao nagbagulbol bato kaniya, kay miingon man siya, ako ang pan nga gikan sa langit. Miingon sila, dili ba siya si Jose, si Jesus ang anak ni Jose? Nakaila kita sa iyang amahan ug inahan, busa nganong miingon man siya nga siya gikan sa langit. Versikulo 43 ningon, si Jesus mitubag, ayaw kamo pag bagulbol. Ato makita mga igsuon nga dili nila madawat labi na gid sa mga Hudiyo ang mismo ang atong Ginoong Kristo nga misulti nga kinsa katong mukaon sa akong unod o muinom sa akong dugo may kinabuhing dayon ug siya magpuyo kanako ug siya dihi ug ako diha kaniya. Atong makita nga ila lang literal mga igsuon ang pagsabot nila no nga mutong sa bersikulo 52 nakahaling kini og mainitay nga paglelisay sa mga Hudiyo kaya nga unsa ang tawhana paghatag siya atong kanon nato kana dili nato usay matugkad no nga ang gisulti sa atong Kristo ang iyang gigunitan mao ang pan ang hustiyas di nato nabatugkad sa atong kung dili watay lawom nga pagsabot diha sa may tungod sa Eucharistia. Atong ganang balik-balikon kada adlaw man taga-partik sa iyang lawas wala gina mabalhin ang lami dana. Wala gina mabalhin ang lami dana. Mao ra gina hustiyas ginaw idirpan. Ang dugo mao gyapon. Wa gina pakaway kabilinan. Ang ako na nga gitudlo kanato sa Ginoo nga atong ipalawom diya sa adlaw-adlaw labi na gid kanato mga alagad sa Ginoo. Kita dinhi na una na unta nato na ang labi na gid sa atong pagpaambit sa iyang lawas ug dugo ngadto sa atong mga miyembro sa atong pamilya sa mga tao no nga nagikan na sa ato nga ato ipayla nga naay transformation mahitabo unta diha sa atong matag usa. Sa dili pa ko mopadayon sa atong diha sa atong sa atong ebanghelyo sama nagtabo sa atong unang pagbasa sa kinabuhi ni Saulo. Sa wala pa siya makabig diha sa tiilan sa Ginoo. Nakita nato gabi ang iyang mga paglutos sa mga tinunan sa Ginoo. Katong daan pa nga iyang pagkinabuhi nga sukwahi sa kabuton sa Ginoo. Nga iyan ang pamatyo na iyang makita niya nga malalaki o babay kato ang magsangyaw sa ngalan ni Jesus nga iyang pamatyon ko niya at nakita nato nga bersikulo 1 ngadto sa 9 lingon ang Ginoo diha sa mga presidente nga Saulo Saulo nganong gilutos mo man ako tinuod physically ako ang Ginoong Kristo wala ko lutusa tungod sa inyong pagbuhat sa dili maayo sa akong katawhan sa mga ako inyong gilutos sa dihang bersikulo 9 ang Diyos natumba siya dili na siya tungod kay naay katuyuan ang Diyos sa iyang pagkatumba nabuta siya naay katuyuan ang Diyos ang tao mabuta human sa mabuta dili siya makatindog wala na siya mukaon sa tulo ka adlaw og muinom tulo ka adlaw gyapon mga igsoon tungod kay namalandong siya nga Lord na siya paghinulsol diya sa iyang makasing-kasing nga diha sa kuan pa nag sa tulo ka adlaw nga wala na siya mukaon mo to siya nagfasting na siya tungod sa iyang pag dot-dot nagampo ti siya sa tulo ka adlaw wala siya mukaon og moinom
mutong gidungog siya sa Ginoo. Dato makita diya sa bersikulo 10 atong basahon. Didto sa Damasco may usa ka tinunan nga nganlag Ananias. Pinaagi sa panahon giingnan siya sa Ginoo, Ananias. O mitubag siya, ani ako Ginoo. Ang Ginoo miingon kaniya, lakaw ngadto sa dalan nga ginganlag tulid o pangitaan dito sa balay ni Judas ang usa ka tawo nga taga Tarso nga ginganlag Saulo. Nagampo siya ato hinundumen katong wala siya magmukaon o muinom sa tulok alas iyang pagkatumba kay giagak na siya na dito na siyang naghinulso nangita siya sa iyang yung sa iyang pagkuan sa ila sa Ginoo nga nakapamlano Lord kato akong gibuhat nga dili makaayo nako Lord tabangi ko gidungog sa Ginoo ningon siya nagampo siya og sa panahon nakita niya ang usa ka tawo nga ginganlag Ananias unya misulod ug unya mipandong kaniya sa iyang kamot aron makita pag-usab ato hinumduman naay gamiton ang tao sama sa nitabo ni Saulo. Nagpadala ang Diyos ni Ananias. Sa bersikulo 13 nag-inom ng bagida nga si Ananias mitubag Ginoo daghan ang nagsulti kanako may tungod kaniya ug sa mangilngig nga mga kadautan nga iyang gibuhat batok sa imong ngalan dito sa Jerusalem. Nisreklamo pag taon sa Lord, dili na kaya Lord. Muguwa gid diya sa atong pagkatawhanon adlaw-adlaw muguwa gid ang pagkatawhanon Lord. Kinsa man ko nang tawhanan Lord. Di na ko kaya ng tawhanan Lord nga ako nang duulon Lord. Kay unsa kang hilngid ng tawhanan Lord kung way basin ako patyon pa na pero kuan gud sa mata sa tao ingana atong reaksyon sa manitabo ni Ananias pero ang Ginoo may nikuan adtuwa siya bersikulo 14 ug karon aniya na sa Damasco o gihatag gagahom sa mga kadagkuan sa mapari aron sa pagdakop sa talan nga nagsangpit sa imong ngalan. Pero ang Ginoo ningon sa bersikulo 15 ang Ginoo miingon kaniya adtuwa siya kay gipili ko siya aron mag-alagad kanako sa pagpaila sa akong ngalan ngadto sa mga dili Hudiyo ug sa mga hari ingon man sa katawhan sa Israel ug ipakita ko kaniya ang tanan nga iyang pagantuson tungod sa akong ngalan. Atong hinumduman mga igsoon diha sa atong mga pagsunod diha sa kabuton sa Dios mismo kita mga alagad daghan na mga panghitabo sa atong kinabuhi nga naay mga tawo mo BBI kanato ang ato na pasagli ang tawo mo pero gibuhat ba nato ang atong responsibilidad na pasagdi ang mga tao nga BBI na bismo gila sa atong pamilya usahay na mga panginahanglanon na mga mabati ng istorya pero at least nga gibuhat nato ang mga bulaton nga atong gisangon sa atong Ginoong Jesucristo. Busa miadto siya niya sa balay o gipandong niya kang Saulo ang iyang mga kamot. Unya miingon siya igsoong Saulo, ang Ginoong Hesus nga nagpakita kanimo dito sa dalan sa imong pagpaingon nganhi magpadala kanako aron makita ka pag-usab o mapuno sa Espiritu Santo. Diha-diha may nangahulog nga daw mga himbis sa isda gikan sa mata ni Saulo og makita siya pag-usab, mitindog siya og gibunyagan og mikaon siya og nabaskog. Human siya nakapamalandong tungod sa kaayo sa Dios sa iyang kinabuhi nga sa iyang sitwasyon sa tinawhanon lisod di mapasaylo akong gibuhat sa Ginoo tungod kay ang mga tao pero ang Ginoo wala ang Ginoo mo tan-aw sa iyang sitwasyon kundi paunsa siya mubalik diya sa bakan sa Ginoo. Nasa transformation bersikulo 19 ningon nagpabilin si Saulo sa Damasco sulod sa pila ka adlaw uban sa mga tinunan. Bersikulo 20 miadto dayon siya sa mga sinagoga og nagsangyaw na si Jesus nga si Jesus mao
ang anak sa Dios. Ato hinumduman mga igsoon na ay transformation sa kinabuhi human iyan ang gibiyaan ang iyang daang pagkinabuhi nga dili kabuton sa Ginoo karon nahiuban na siya diha sa atong sa uban sa mga tinun-ana mga igsoon kay nga siya diha na na-encounter niya unsa ang gugma sa Ginoo sa iyang kinabuhi na mausab kita mga igsoon nga unsa atong gugma diha no nagingon man ni mga igsoon balik ta sa atong ebanghelyo. Ang atong ebanghelyo niining gabuntago nagisgot gini sa unod ug sa dugo sa atong Ginoong Hesukristo. Atong makita nga ang mga Hudiyo nakahaling kini sa mainit nga paglilisay kanila. Paunsa niining tawhana sa paghatag niya sa lawas aron atong kanon. Atong hinumduman mga igsuon dili nila matugkad ang hunahuna sa atong Ginoo. Bisag kita diha usay adlaw-adlaw nato sa atong tinawhanon usay dili ka imong relasyon ug lawom imong pagigsandurot sa gidlusad lisod di mo sabton. Ilang literal sa pagsabot ang giingon sa atong Ginoong Hesukristo. Mausab kita karon mga igsuon. Wala kitay kalainan sa mga Hudiyo sa ilang panahon ug karon. Nganuman sa unang panahon uban nila gani ang Ginoo naglisod sila sa pagsabot sa iyang gisulti kanila sa atong panahon karon dili nato kauban ang Ginoong Hesus physically pero naa ang iyang pulong nga gihatag kanato kini puy-an diha sa pagtuo adlaw-adlaw muna atong kikinahanglan nga ang iyang pulong adlaw-adlaw ato gyud mameditate giyon siya sa Hosea 1:8 na kinahanglan nga tun-an mo kini adlaw ug gabi ug ikaw mag-ikinabuhi kini kung ikaw magmasuwagon. Sa katapusan mga igsuon isip mga alagad ug sumusunod sa atong Ginoong Hesukristo. Tugutan nato ang Dios sa pagpamuhat adlaw-adlaw sa atong kinabuhi nga ang balang Espiritu Santo nga niya kanato muuntay mo patigbabaw mugiya kanato ug iyang pulong pinaagi sa pagtuo diha sa matag usa diha sa atong mapadayunon nga pagsunod o pag-alagad sa atong makagagahom nga Dios. Una atong ebanghelyo gihangyo ang tanan sa pagpanindog.